The Rock News. Ang buhatan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR nagpahimangnog sa katauhan ilabi na niini sa mga mananagat nga kung mamahimo limitahan lamang niini ang pagpanguha og bulmol kun parrot fish kay madud pa kini nga klase nga isda dako kini og tabang sa kinaiyahan. So, sa parrot fish nga isyu actually kining mga mulmol nato sa pagkakaron ang atong syudad wala pa mogitay ingon nga dunay balaod no nga gipapasa sa pagbawal ni ana no. Well, ang mga doon naman ko yung mga pagtuon sa mga eksperto nga kining parrot fish mao ni siya ang naglimpyo sa atong mga corals or coral reefs no. So kung mahurot ni siya, well, doon na po'y ingon po nato dili na balanse ang at ang kinaiyahan sa corals kay hugaw na kini o kung sa dia. So mo na nga nag-discourage gyud ang mga scientist na to sa pagkuha no, pag-commercialize no ang bahin aning niyaning maong klase nga isda no, kining mulmul or kining parrot fish. Panawag lang po nako sa mga mananagat nga kung gusto nato mahimong sustainably ang ato ang resources no diha sa atong panginahanglan, kung unsay mga in the future or sa pagkakaron kung unsay mga ginadili nato sa pagpagkuha sa klase sa isda unsa diha nga nakatabang kinigdako sa iyahang kinaiyahan, dili lang po siguro nato pasubrahan no. Bisan pa man nga wala pa'y balaod nga namugna alang sa pagbawal o pagpanguha o isda sa bato, particularmente niini sa parrot fish o mas na ila sa pangalang mulmol, nagbuhat og lakang ang buhatan sa BFAR aron malimitahan ang pagpanguha niini. For The Rock News on Current Affairs, kini si Kevin Dotarot reporting. Gahi ay! The Rock Radio News and Information.